Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Tinuod bitaw ka? Okay na ka? Okay, lagi pader. Promise. Promise ko na. Nindot ibiyahe nga way traffic no? Oy, law riyo tundagan. Mao lagi. Sayo taron mauli. Mao gyud. Sayo kita kauli ani. Lipay ba kay kuro ni mama noy? Ako sad. Ha? Lipay kay ko para yung inalog anak ba? Bitaw. At least okay na gid siya. Medyo nihugo lang. Pero so far okay na gid kay nagbinaldita naman. Sigurado bitaw ganoy nga okay na nimo agtara si mama? Okay ra oy. Ana lagi ko anang batisana. Tungod na gini ng milagring no. Oh, ha? Noon, mura-mura magiging sila style noon, pero inanagit tingali ang kadaghanan sa mga babae. Bitaw pader. Usahay ba yan mag-wonder ko no eh. Tungod ka sa batasan ni mama, mao nga nibiya nga kumahan? Udili pader oy. Ha? Ang kuan, ang buot na ko ipasabot, kami mga laki, lalaki masaday ka pader. Kuan ba kanang saan ko rin pagsulti ha? Ang kasagaran sa mga lalaki. Oo, kana. Kasagaran sa mga lalaki pader. Kaya raman ang minaldita sa mga babae kay padugang ramugunas pustagod. Ha? Bitaw pads, kuan maka-attract man sad ng minaldita sa babae. Mauday nga nangasawa ka ni ng milagring no eh. Sa ato pa, doon ay laing rason nga nung gibiyaan sa kumahan si mama. Iyaragod tingaling ginuduhaan si mama. Unsa pa, Ping? Istorya pa. Kagamay ra ba si imong istorya, oy? Kuan ba? Kanang iro sa gamay ito eh. Kuan ba? Mao lagi to. Wala may traffic kay wala man gihapoy gabiyahe nga mga pampublikong sakyanan. Ay, dili ba? Ang bahay ni Angela ba? Nagkita man kaha mo. Siyempre, kay dito mo ko sa ila. Mao gani. Oo niya, unsa may inyong giistoryahan? Bantay manabik ka ha? Kuidaw ba yun? Greng, gikan siyang nasakit. Wag din tao may magkastorya. Igora ko nga nakapangamusta o wana. Kay dito rin siya siyang kwarto sa taas. Sila Ragyos Pader ang nagatubang. Ay halangan masag muko yung kumpader dito. Tinuod ka, Peng? Umur pa. Kilatan pa ko. Unsa na? Ikilat na. Ako'y kikilatan. Lord, ayaw tayo naluoy ka. Ay, wag gid ay mo magkaistorya ang dugay, Peng. Sige na, mga-on na ta. Wow. Utan Bisaya, wow. Higop ta. Uy, pag-init, kay-init kayo na. Da, pag-hinay, lagi kay-init na, gahi mag-off. Matay, di mangyug kong makatog. Nihang naman lang akong mata, pero di yung katog. Kay nga no, buutan ka. Gwapo ka. Tagway ni mo. Mura magnibiya sa kong lawas kung kalagpagsulting ang hilado. Karon nga nahibaw ka na. Itakom ng impapa. Kay kung dili, tahiton ko na. Ginoo ko. Sakita ka sa 5 tahion.
niingon pa gito siya nga bordahan. Usahay ba mag-wonder ko na Tungod ka sa batasan ni mama, mao nga nibiya ang akong aman. Mura man kong natukan pagsulti ni Pader to. Mura kong nangurog sa ilaw. Nilabad yun kong oda. Duka na kay ko. Pagkatuga na taon ko, Lord, ha? Katugdog ko kay nihagok naman ko. Yes! Yes, nagdamgo ko. Okay na yung damgo kay makapagawas ko sa gibati. Huway panagana, huway kabalaka, huway kahanlok. Kuya! Long! Long time no see but now shiny. Pagaksa ko ni mo, Kuya Bi. Mingawan na ako ni mo, eh. Oh, alam. Physical distancing. Sinagod, damgo bitaw ni. Oh, day no, buwangan. Dali, kakus. Papila ko, oy! Papila ko! Mauni na kadindot sa damgo. Dali, sister, dali. Hagta, sis. Hagta. Sure, bro! Beso-beso pa gani. Ay! Yes! Yahay! Ah, Oh, kumusta naman mo? ay, Uy! Pader! Hi, father! Hala, no? Nag-reunion lagi ta. Onya ako. Di lang ko ninyo paapilon. Pwede ba gud na? Apel gyud ka lang. Total, damgo rin bitaw ni. Pwede rin ako isulti ang tahan tinood. Nipadaot mangod ko, bro. Ngano kapeng? Ningisi lagi ka noy. Doon ako isulti ninyo. Oh, unsa man na? Secret. Oy, unsa man na, oy. May isulti ko no, onya secret. Ito. Oh. Ang akong isulti ninyo, usa ka secret. Oy. Ang buti pa sa buti, Kuya Piping, tug-anan to niya og sekreto. Correct. Uy! Unsa Ito man na, Kuya! unsa man? Okay. Ako ginaitugan ninyo karon kay damgo man bitaw ni. Damgo rin. Unsa lagi na? Abi ninyo, Felipe! Ma? Unsa man na imong gibitbit? Dagom! Dagom sa sapatos. Mao ni akong itahi sa imong baba, Felipe. Uy. Ato na silang biyaan di kay murag. Doon na sila issue da. Dali mo dali. Tara. Manuroy na lang hinuon ta. Kamay pa! Sige! Dali, sis, dali. oy, stay, watak ko ninyo, oy. Watak to. Ano makaangila, oy, apil man jud ka dinhi. Pina, dadapa kag dagong sapatos. Ug doon na pa ko'y reserba diring dagom sa sako. Grabe naman sad. Aron sa pagsiguro nga dili ka magpataka og duka ni anak mo baba. Saro bisag sa damgo, wa ko'y kagawasan. Pwede na ko manabi din kay damgo rin eh. Bisan sa damgo, dili ka pwedeng manabi. Sobra naman sa nangi mo, di ko palabot ay. Di ko palabot! Hoy, Pepeng! Pepeng, pagmata, oy! Oh my goodness. Kano man ka? Kuyawan raman tadi mo. Oh. Unsa man di imong damgo, ha?
Ni syagit manggug ka. Nagdamgo kong abat. Abat? Unya, nganong niingon man kang dili ka palabot? Ha? Nganong di man ka palabot ka, abat man ka imong gidamgo. Ikaw man ang abat kong damgo. Mo'y gidangat. Hala, sige, magkuha kong tubig aron makainom ka. Kasula sa itong damguha, uy. Ay, nagdamgo man sad kuping. Pero naputo lang pagsyagit nimo. Samsay mong damgo. Nagkita-kita kuno ta nilang padre. Ni Lolong, ni Lida. Ah, Unya niingon ka nga doon na kay isulti na mo nga sekreto. Pero wa madayon oy. Kay di abot magkalit si Angela. Og nagdaog dagom sa sapatos kay itahi ko no si mong baba. ha? Uyawa ko damguha. Matuo ka tagbalik, be. Lord, sakto ra ba nga ihilom lang ako ang akong nahibawan nga akong anak sa Father James? Mayong buntag ni Piping. Mayong buntag na... Father,